Dihay tulo ka mga higala nga nagkuyog. Mga amigos sila sa diha, mga batan noon pa sila. Ug sa lihang nahamtong na sila ug nahimo silang successful silang kinabuhi, nagkuyog sila. Ug sa ilang panagkuyog, niabot sa punto nga nagpalabuanay sila sa ilang kaugalingon. Tungod kay nahimo man sila nga ang usa nahimong usa ka huwes, judge, ang usa nahimong usa ka obispo, o ang usa nahimong usa ka politiko. Ug ingon ang huwes nga, aning akong kahimtang karon murag lami-lami kay taas-taas ko og pagtaas-taas og pagtan-aw ang mga tawo nako nga inig sud nako sa korte ang bele kanabit ang officer sa korte moingon, all stand, all rise. Abantay mo anak kana nigsud sa huwes sa salida o nakasud mo korte, nigsud sa huwes moingon ang usa ka officer sa korte, all stand, all rise. Manindog ang tanan aron pagpakita og pagtahod og pagrespeto sa huwes. Mga proud siya kaayo nga murag labaw gyud siya sa tanan kay tiaw may nigsud sa korte, manindog ang tanan bisan ang pinakadaotang kriminal motindog sa iyang atubangan ug mohatag og dakong respeto. Ingon ang usa ka obispo, maayo, pero ako ang mga tao inig duol nila nako, muluhod yun sa akong atubangan, unya mo halok sa akong singsing. Unya mo ingon, Your Excellency. Proud pud siya tungod kay makit-an diha nga murag labaw gyud siya, tiyaw bay muluhod ang mga tao yang atubangan ug mohalok sa iyang singsing. Apan mingon ang usa ka politiko nga ako bay murag taas og pagtanaw ang mga tao nako, murag labaw-labaw jud ko ninyo. Kay matag panahon nga mangampanya ko, mosulti ko tubangan sa mga tao, mo bat-bat ko sa og plataporma, tiyaw bay inyo mo kisa sa inyong singsing ang mga tao inigsulti nako manguros. O inyong mga tao, Ginoo ko na ana na pud ning tawhana. Mga igsuon, aning kinabuhi daghan og kasagaran nato ganahan nga mahimong labaw. Kasagaran nato mahimong gustong labing banggiitan sa tanan. Kasagaran sa katawhan ganahan og mahimo tang mas dako ikumpara sa uban. Pero sa unsang paagiha ang atong buhaton aron tinuod nga maangko nato nga mahimo tang labaw sa tanan. Sa ebanghelyo si Kristo samtang nagtudlo siya mahitungod sa pagpaubos, pagpangalagad, pagsakripisyo, sa ebanghelyo gitagna niyang iyang umaabot ang kasakitan, pero ang mga apostoles pod aring pikas daplin naglalis pod sila ug kinsa man mas labaw nila. Mao bitaw nga pag-abot nila sa Kapernaum nangutana si Kristo, unsa man inyong gilalisan sa dalan? Wa sila manubag, nauwaw sila kay naglalis sila kung kinsay mas labaw nila o kinsay mas dako nila. Ug kadto nga maong kahigayunan kining nahitabo sa ebanghelyo gigamit ni Kristo nga usa ka kahigayon aron katudluan sila kung unsaon nato aron mahimo tang mas labaw sa uban. Mikuha siya og bata ug ipatindog niya og iyang giingnan ang mga apostoles. Bisan kinsa nga modawat sa usa ka bata nga sama niini sa kungalan, modawat kanako. Ug bisan kinsa nga modawat kanako, wala modawat kanako dili kaniya nga nagpadala kanako. Nga gigamit ni Kristo ang imahen sa usa ka bata aron pagpakita sa uban kung unsaon aron mahimo tang labing dako sa uban. Kinahanglan magpakahimong ulahi sa tanan ug mahimo siyang alagad sa tanan. Nga ang paagi di ay aron mahimo tang labaw sa uban,
mao ang pagpaubos sa atong kaugalingon ug ang pag-alagad sa uban. Dili nga kinahanglan ta mo angkon og gahom, kinahanglan ta mahimong sikat og inila, ug kinahanglan ta makaangkon og dahang bahandi aron tawgon ta nga labing dako niining kinabuhia. Kundili ang pinakasekreto mao ang pagpangalagad sa uban ug ang pagpaubos sa atong kaugalingon. Kining pagpaubos mao bitaw nga gamit ni Kristo ang imahen sa usa ka bata, kay ang bata is a symbol of someone who is powerless, who is small, and who is nobody. No. Wow. Powerless gyud ang bata. Wa gyoy ikapanghambog ang usa ka bata, wa gyoy ikapasigarbo ang usa ka bata. Ang gihatag sa bata iyang total trust, tibuok nga pagsalig sa iyang ginikanan. Makakaon laman siya kay pakanon, makaduwa laman siya, makatug laman siya, igoon na sa usa ka bata. Total trust. Ug ang pagpakita sa hugot nga pagsalig, usa ka pagpaubos. Kay kung wa gani kay pagsalig og trust sa Dios ug sa uban, ang imong saligan, imong kaugalingon, and you will be proud. Ang imong saligan, kung wa gani kay pagsalig sa Dios ug wa gani kay pagsalig sa musika, ang imong saligan, ang imong bahandi, ang imong gahom, ang imong pagkainila, ang imong dungog. Pero kung naata niining maong pagsalig sa Dios, mapakita nato ang atong tinuuray nga pagpaubos tungod kay atong gisalig ang tanan sa Dios. Kung wala kay pagsalig ug wala kay trust, dili ka malipayon aning kalibutana. Tungod kay matagtao nga mabot sa mong kinabuhi, magduha-duha ka o magduda ka. Kung makahatag kasaligan ba kaning tawhana, ubasin og makadaot sa kinabuhi, you need to trust in order for you to be humble. Kay lagi kung wala tay pagsalig sa Dios ug sa atong isig katawo, moabot ang punto nga mahimot ang atong saligan, ang atong kaugalingon ug mamahimot ang mapahitason. Ng atong saligan, ang atong gahom, ang atong dungog, ang atong bahandi, ug mahimot ang mapahitason sa kanunay. Mga igsuon, sama sa usa ka bata, kinahanglan ta padayon sa pagpaubos. Tungod kay daghan sa mga katawhan karon labi-labing garbusuha, labi-labing pagkamapahitason pag-ayo, nga taas kaayong pagtanaw sa ilang kaugalingon, nga murabag inig kamatay natong tanan parehas sa tagnaong, nakalimuta inig kamatay nato parehas tagdagway, nahimot ang kalabira. We may be beautiful today, we may be powerful today, mahimong inila kakaron, pero inig kamatay na to, patas tang tanan. I remember the story of a very beautiful flower sa usa ka lugar, garbusa kaayo, proud kasi yung kaugaling kay guwapa siya kaayo nga buwak. Nga iya, matod pa sa istorya, iyahang maliit ba ang mga balili o mga sagbot tungod siyang pagkanindot nga bulak. Pero one time, may atake ang daghang mga kabaw o gipangaon silang tanan. Ang ending, nahimo la silang tanan nga mga tae sa kabaw. Ingon ana, ang atong kinabuhi, mahimong labaw ta sa uban kay mas gamahanan ta kay nila, mahimong mas kuwartahan ta sa uban, mahimong mas inilata ikumpara sa uban. But at the end of the day, at the end of our life,
parihos tang mamuyo atong mintiryo, ug udlon tang tanan, mga matay tang tanan. Pero ang mahimong mas labaw atubangan sa Ginoo, kadtong nagpabiling mapaubsanon, ug kadtong naningkamot sa pag-alagad sa ilang isig kaingon. This is very common nowadays. Hapit namang yung eleksyon. Ano na to madungog ang mga politiko nga mosulti nato, musaad nato sa ilang gustong mahitabog sa ilang mga damgo ug tinguha. Pero hinaot nga inighuman sa eleksyon, matinuod ang tanan. Kidaghang mga tao nga nagtindog nila sa stage, umusulti, moingon, haring lungsod. Ilang dakong pagtahod sa lungsod nga ilang gipakahari ang lungsod kay lagi milansad. Pero humag-eleksyon, ako'y hari aning lungsod. Haring nasod. Pero human sa eleksyon, ako'y hari aning nasod. Na mahimot ang mapahitas-on tungod sa atong gahom. Nakalimuta nga ang gahom nga atong gihuptan gikan sa Dios, ang bahandi nga atong naangkon gikan sa Dios, ang dungog o dignidad nga atong naangkon gikan sa Ginoo. Pero usahay maghuna-huna taog abi nato, ug ako maoy kag-iya o ako maoy nakaingon na nakaangkon ko aning tanan. Do not be proud. Stay humble. Ug pagpangalagad sa uban. Nganong nahimong inila si Santa Teresa sa Calcutta sa tibuok kalibutan? She was a very humble woman. Gamay kaayong babae. Ug mutindog aning ambo, matabunan ang naong aning ambo tungod sa iyang kamubo. Pero gipaminaw sa uban. Gipakabalaan sa daghan. O giisip bisag buhi pa, giisip sa tibuok kalibutan nga usa ka pinakabanggiitan nga tao nga buhi sa kalibutan, because she remains humble sa iyang tibuang kinabuhi ug naningkamot siya nga moalagad sa tanan. It is not bad to dream to become a leader and a ruler sa usa ka tilingban. Dili madautan nga magdamgo ta nga mahimutang pangulo sa katilingban ug mo kana bang muhatag sa kaugalingon sa atong katilingban. But do not forget, dili ang pag-rule sa uban kundi aron pagpangalagad. Di ang pagpangulo is all about service. Mao bitaw nga na-coin ng word nga servant leadership. Samtang nangulo ka, usa ka kaalagad sa uban. Dili nga tungod kay pangulo ka, hangdon ka sa uban ug silbihan ka sa uban. After all, the Lord came into this world to serve and not to be served. Nga iyang gihalad, iyang kinabuhi, alang ka natong tanan. Hinaot mga igsuon nga atong maangkon o atong mapuy-an ang pagpadayon nga pagpaubos o ang pagpaningkamot sa pagpangalagad sa pinakaubos nato nga mga igsuon. Amen. Palihog manindog atong ipadayag atong pagtuo.